Hello guys, welcome sa ato ang bag-o nga discussion. In this video, atong i-continue ang pag-solve og mga problems nga related sa joint method. Ug mo-solve ta diri og duha ka problem. Mo na ato ang problem 1 and then problem 2. Sige, di na ta magdugay, birahan na nato ni. Problem 1. Find the value of the internal force of each member and state if it is in tension or compression. Kung atong tanawon ang truss nga given sa problem 1, natay external forces nga 5. 1, 2, then usa diri kay ruler man ni, and then duha diri kay this is pin. So overall natay 5. Ang iyang joint na siya upat ka buok. We have 1, 2, 3, 4. And then natay members nga 5. 1, 2, 3, 4, 5. Unsa kaha ni nga mga members? We have AB, AC, BC, BD, and CD. Ato sa yung unahon pagkuha ang reaction at the support. At point D nakay support nga ruler. Therefore nakay usara diha ka reaction which is perpendicular sa imuhang surface. Munang naatay dx lang. And then diri kay og diri kay pin type man ni naatay duha ka reaction. We have BY and BX. Karon natong kuhaon ang value ni DX, BX ug BY. Kung inyong tan-awon der sa figure ang forces along X upat ka buok natay 1, 2, 3, 4 ug along Y only 1. Therefore summation of force along Y equals 0 na kay BY equals 0. Siya raman usa. Nagpasabot nga dili na to kinahanglan ni nga reaction sa pag-counter ani nga mga load. Dayon summation of force along X equals 0 na atay BX plus DX minus 8.4 minus 8.4 kaning duha. Karon kini gamit naman ta og summation of forces along X and Y, and then at summation of force along X duha ang unknown. Mangita ta og paagi nga ang usa ni ma 0. Munang diha na mosulod si summation of moment. Therefore summation of moment at point B equals 0. Nganong diha man ko sa B nagmoment aron nga daghan ang dili nato magamit. So dire ko nagmoment. Therefore, BX, BY equals 0. BX and BY kay naigo siya sa imuhang moment arm o sa point nga dito ka nagmoment. And 8.4 kN is not needed. So, kani nga force 8.4, dili na nato na kinahanglan. Ang mabili na lang, duha na lang ka force. Si 8.4 ug si DX. Makuha na nato si DX. Munang natay 8.4 times 4.5 meters plus dx times 4.5 meter equals 0. So asa tagi ka na ng 8.4 kay diha man ta nagmoment, si dx padong didto pila man ilahang distance. O mo ni siya 4.5. And then for dx diri man siya padulong, diri ka nagmoment. So pila ilang distance again na kay 4.5. Kung ato ning isolve natay dx equals negative 8.4 kN. Kay negative man, mali atong gi-assume nga si dx at point D is compression, kung dili dx is in tension. Karon kini natay value ni dx, pwede nato ma-solve si bx. Munang naatay summation of force along x nga ganina nga equation, di ba mao man ni ato ang gigamit. Then, ang nahitabo ron kay si dx tension man, ato nang gikorek ang ihang sense of direction. Munang makahimo ta og bag-o nga equation nga bx minus dx, kani padong siya sa negative sign or padong siya sa left side sa imuhang x-axis, muna siyang na negative, minus 8.4 minus 8.4. Kung ato nang isolve si bx, natay bx equals 25.2 kN, that is in compression. Sakto ni siya nga sense of direction. So therefore, tulo ang pa left, usa ang pa right.
So kaning tulo ka force kung imo nang i-add gi-counter na ni Bx to maintain sa equilibrium sa imuhang system o sa imuhang thrust. Karon kay natay value sa imuhang mga reactions, pwede na ta mag-solve sa atuang internal force sa kada member. Pwede ta mag-start at point B or point D. O pwede po ta mag-start at point A. Pero I decided nga sa point D ta mag-start. So from here, padung ta pasaka. Muna kung direta at joint D, na atay value ni dx which is nga in tension, and then atong gi-assume nga si dB pasaka ug si DC pasaka, or BD and DC are in tension. Kay si dx ug si dB along x and y axis naman wala na nay problema, pero si DC kay naka-diagonal man na ginay angle diri nga theta. Karon kung atong pangitaon ang value ni theta, mobalik ta sa given nga thrust. Munang naatay diri man ta sa point o joint D. Muna diha si theta. Kung inyong tanawon, this is a right triangle. Given ang iyahang adjacent o ang iyahang opposite. Munang to find theta, naatay tangent theta equals 2.8 meter over 4.5. Opposite over adjacent. Opposite over adjacent. Munang naatay theta nga 31.89 degrees. Kay na natay value ni theta, we can now solve dB and DC. Summation of force along x equals 0. Naatay negative dx plus dc sin theta. Nganong sin man diri kay ang angle na along y. Munang nag-sin ta along x. To find dc, we have dx nga 8.4 plus dc sin 31.89 degrees. We have negative 8.4 plus alpha x nga nagrepresent sa dc times sin 31.89 equals 0. Shift solve equals natay 15.90 kN. Sakto imong gi-assume nga naman positive value man ay imuhang nakuha. Kung atong isolve si dB, moadto gid ta sa along y. Therefore, summation of force along y equals 0. You have dB plus dc cosine theta and dB plus 15.90 kN times cosine 31.89 alpha x plus 15.90 kN times cosine 31.89 equals 0. Shift solve equals natay negative 13.50. Kay negative man, mali atong gi-assume nga at point D si dB kay naka-tension, kundili dB is in compression. Paduot siya at joint D. Therefore, at joint D, we have compression nga si dB and tension nga si DC. Nahuman na ta karon sa joint D. Si joint D, kung atong tan-awon sa ato ang figure, na atay connected siya sa joint B o joint C. Bisag asa aning joint B or C, pwede ka makasugod nga naman. Kung imong tan-awon si joint B, na siya'y tulo ka member nga naka-connect, BA, BC, and BD. Si BD nanay value. And then take note nga napaka-external force diri nga BX na nam to'y value. So therefore 2:2. Kung muanhi po ka at joint C, again tulo ka buok naka-connect niya nga internal force. You have kani DC, BC, and AC. Kaning si DC na naman ay value ganina, and then 8.4 na po na value. So therefore 2:2 pwede ka maka-start at joint C. Pero I decided nga sa joint B ta mag-solve. Munang at joint B, we have this one, BX, na kay 25.2 kN. And then si DB, which is in compression, ganina, mo man itong na-solve, mo gina yung accurate nga sense of direction at joint B. Compression siya. We have atong i-assume nga si BC
is in compression, pero sure na ta nga compression ni nga naman kaning BX nga going to the right, gi-counter na ni BC nga going pud siya to the left. Yan ang i-counter. And then kaning si BA, sure gyud ta nga this is also compression by logic nga naman. Si BD pasaka man. So si BA iyan ang gi-counter si DB. Si BX, si DB ug si BC along naman na x and y axis, and si BA kay naka-diagonal man, kabalo gyud ta nga nay angle diri nga tawago nato og beta. Kung atong isolve si beta, unsa kay ang value? Atong tan-awon karon ang given nga thrust kung unsay value ni beta. Mo ni si beta, given ang iyang opposite nga 4.5 ug iyang adjacent nga 2.8 meters. We have tangent beta equals opposite over adjacent. Natay beta equals 58.11 degrees. Karon kinatay beta, pwede natong isolve si BA ug si BC. Kay si BA padulong man along from quadrant 1 ato siyang i-transfer to quadrant 3. Mo ni si BA. And this is also your beta. Natay summation of force along y equals 0. Natay dB nga pasaka minus BA sin beta equals 0. Munang natay 13.50 kN nga value ni dB minus BA sin 58.11 degrees. Again nganong sin na kay si beta na along x. Kung ato ning i-calculate na atay 15.90 kN na kay positive man, sakto atong gi-assume nga si BA is in compression at joint B. Karon diri na punta sa summation of force along x to find BC. Munang naatay BX positive kay padung dito minus BA cosine beta minus BC. Si BC kay padung man to the left. Naatay 25.2 kN minus 15.90 times cosine 58.11 degrees minus BC. Kung ato ning i-calculate, we have 16.80 kN, and then kay positive man, sakto atong gi-assume nga si BC is in compression at joint B. Kung atong ipakita ang value ni BA ug ni BC sa ato ang figure na atay BA which is in compression and BC again in compression. Karon nahuman na ta sa joint D ug B. Kung atong tan-awon si joint B connected kang joint A ug joint C. Pwede ra ka asa ka mag-start A or C, pero I decided nga sa C ta magkuha kang AC. Munang naatay BC 16.80 kN which is in compression. Again, nganong compression man, iyang gi-counter ni si 8.4 kN. And then we have DC 15.90 kN tension, and also kay naka-diagonal man this is beta, and we have CA nga naka-tension. So kani gi-counter ni CA, nag-tension pud siya diri Ngano kahang diri beta pud ato ang angle. Atong i-check pag-usab ang ato ang given nga thrust. Gani na ato ning gisolve. This is beta nga ang equal niya is 58.11 degrees. Diri naman ta at joint C. So therefore this is also beta. Kani nga concept by alternate interior angle. Beta, this is also beta. Munang naatay summation of force along y equals 0 nganuman kay si CA is along y. Natay CA minus DC sin beta. Again nag-sin ta kay si beta along x na along y man ta. Munang naatay CA minus 15.90 kN sin 58.11. Therefore si CA we have 13.50 kN which is in tension. Kay positive, sakto atong gi-assume nga tension siya at joint C. Kung inyo pong tan-awon at summation of forces along x, puro naman ay value 8.4, 16.80 ug 15.90 cosine beta. Ato daw i-check along x kung atong
solve ning along x equals ba to 0. So na kay BC minus DC sa cosine beta minus 8.4 kn. Kay si BC going to the right man positive. Kaning duha in order to become positive ato ning i-transpose to the right. Na kay 15.90 kn cosine 58.11 plus 8.4. Pila kay value ani kung ato ning i-add natay 16.80 kn og 16.80 kn. So sakto ang imuhang na kuha nga mga internal forces sa imuhang mga member. Mura gyapon ni third law of Newton. In every action there is an opposite but equal reaction. Munang naatay CA equals 13.50 which is in compression. Munang naatay DB which is in compression kani DC naka-tension, BA naka-compression, o BC compression ang BC, and CA which is in tension. Diri na human atong pag-solve sa problem 1 sa kini nga given nga thrust. Sa mo proceed ta sa problem number 2. Murag hapon, find the value of the internal force of each member and state if it is in tension or compression. Nata external forces nga 1, 2, 3, 4, roller usa ka reaction 5, kani pin support na duha ka reactions, therefore 2 overall 7 ka external forces. Dayon number of joints na atay unom 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pila ka members natay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So kaning 9 ka buok ato ning i-solve. Pero kung atong obserbahan ang given nga thrust, ang iyahang pagka-design is identical. Kung inyong tanawon ang left side to the right side, identical ang figure. Na kung tanawon po ninyo ang distribution of loads, 1 kip or kilo-pound, diri pud sa right is 1 kip. So timaniha kanang kip nagrepresent na og kilo-pound. Kani 1,000 pound, kani siya 4,000 pound ug kani 2,400 pounds. Therefore magka-analyze na ka nga ED equals CF. Si ED equals CF, AB equals CB. Kani si AB equals CB or BC, and si DB equals FB, og si DE equals FE. Ang wala like partner ani si BE. Pwede ra kani nga part atong isolve mahuman nata sa pagkuha sa internal force members nini nga given nga thrust. Again, we need to find the reaction on the support. Munang naatay Fy, dy, and we have Fx. Nakay summation of force along x equals 0. Kay si Fx siya raman usa, that is equals to 0. And then summation of force along y equals 0. We have dy plus Fy. Duha ang pasaka, positive, din upat ka buok ang paubos. Minus 1, minus 4, minus 1, minus 2.4 kip equals 0. 1, 4, 1, 2.4. Kay we have one equation, two unknowns, mangita tagpaagi nga it's either dy or Fy mahimong 0. Diri na mosulod si summation of moment. We have, kung diri ko sa d mag-moment, we have summation of moment at d equals 0, taking counterclockwise as positive. Kung magsabay, positive, kung magtagbo, negative. So, dirita sa point D. Therefore, we have if x equals 0. Nganuman, kasi if x, naigo siya sa imuhang moment arm. Dili siya ka-create og perpendicular distance. And then, you have dy. And 1 kip is not needed. Kay si 1 kip, maigo gihapon sa imuhang moment arm. Munang ang force nga mabilin na lang kay upat. 1, 2, 3, 4. Makuha na nato si Fy. Nang naatay negative 4 kips times 12 feet.
So kani pagtuyok nimo ana magtagbo sila ni 4 kips times 12 nga distance minus 2.4 kips kani gihapon magtagbo 12 feet minus 1 kip. So pasaka ni siya kani pud padawon magtagbo sila. Distance ni 1 kip is 12 plus 12 na kay 24 feet. Plus Fy nga pasaka kana pud moatim og saka. Therefore nagsabay times distance nga 24 feet. Kung ato ning isolve natay Fy equals 4.2 kips which is in compression. Kay positive man ato ang nakuha. Kay natay value ni Fy, pwede nato balikan ang summation of force along y equals 0. Natay dy plus Fy minus 1 minus 4 minus 1 minus 2.4. Munang dy na kay 4.2 kips which is in compression. Kay positive, sakto imong gi-assume nga sense of direction ni dy na compression at joint D. Kay nakuha naman nato ang value sa reaction of the support, pwede na ta mag-solve sa external force sa kada member. Diri ko mag-start at joint D. O kanira nga part akong kwaon kay equal naman pud na diri mag-solve na ta. At joint D, we have dy which is 4.2 kips. Akong i-assume nga si dA is downward or compression. And si dB is in tension and si dE is in tension. Kung inyong tan-awon at joint D, tulo ang walay value, usa ang naa. Dili siya pwede kay di man balance. Dapat kinahanglan natong naay value ang usa sa kaning tulo ka unknown. And si dB kay nakadiagonal man na ginay angle diri nga theta. Kung moadto ta at joint A to find dA, di ba mo ni atong makita? So si A na siya force nga 1 kip downward. And then makuha nimo si dA which is summation of force along y equals 0. So si dA equals 1 kip. Na nakay value ni dy ug ni dA, din duha ang wala, balance na 2:2. Pwede na nimo ni ma-solve nga mga forces. Karon ato sang kwaon ang value ni theta. Mo man ni si theta given ang iyang opposite nga 6.4 ug iyang adjacent nga 12 feet. Therefore we have tangent theta equals 6.4 over 12 natay 28.07 degrees. Mo ni siya 28.07 degrees. Kung imong tanawon ang figure, ang naay value nga forces is along y, dy and dA. Sa along y gid ta magsugod. Then makuha nato ni si dB. Summation of force along y equals 0 na kay 4.2 kips kani dy minus 1 kip nga value ni dA plus dB sin theta. Again nganong sin kay si theta na along x equals 0. Kung ato nang isolve natay dB equals negative 6.80 kips. Kay negative man, mali atong gi-assume nga at joint D si dB kay tension, kung dili si dB is in compression. Karon kay nakuha nato ang value ni dB, atong kwaon si dE at summation of force along x equals 0. Munang natay dA kani plus negative 6.80 kips times cosine 28.07 degrees. Kay ganina, kung diri ato ang gi-assume nga sense of direction ni dB, atong nakuha is negative. Kay wala pa man nato gi-adjust o gi-correct ato ang sense of direction na pagkuha sa dA, kanira gyapon nga sense of direction ato ang gigamit. Ang ato pong gamiton ang negative value nga nakuha ganina. Kung ato nang isolve, natay dA equals 6 kips which is in tension. Mo ni ang value ni dA. So sakto atong gi-assume nga si dA at joint D kay in tension. Mo nang naatay dA nga 1 kip, dB which is in compression ug si dA nga in tension. Ug mo ni imuhang mga value sa imuhang internal force at joint D. Karon at joint D connected siya sa tulo kabuok A, B ug E. Pwede ta mag-start at E kay naay tulo ka naka-connect nga member
kanina naman ni value, kaning external na ay value, so therefore naa kay 2:2. Kang joint A pod na duha ka internal member nga naka-connect, AB ug DA. Si DA na value, si AB wala pa, so pwede ka mag-start. Pero dili kita pwede maka-start at joint B nga naman 1, 2, 3, 4, 5. Sa 5 ang na-value usa ra ka buok, kani si BD 1, 2, 3, 4. Upat ang walay value, duha ang naa. Mo nang dili ta pwede maka-start diri para masayon dito ta sa joint nga gamay ray forces. So mag-start ko at joint A. At joint A, to find AB, kay kung inyong tanawon ang joint A, tulo ra ka force DA og 1 kip nga along y-axis na nakuha naman to ni si AD. Ang ato nilang kuhaon is si AB. Ug inyong tan-awon si AB along x wala man si kauban, therefore summation of force along x equals 0. Kani atong gi-assume nga si AB is in compression at joint A, natay AB equals 0 kip. 0 sa imuhang AB. So mo na siya gitawag nga zero force member. Karon na natay value ni AB, AD o BD, na naman tay value ni DA, so atong kwaon na lang si BA. Si BA nakakonek sa joint E, so direta mo proceed. And imong tan-awon si BA along y-axis, therefore at joint A to find BE, summation of force along y equals 0. So kaning 2.4 counteron gud ni BE. Munang naatay BE equals 2.4 kips ug naa siya in tension. So murag gihapon, in every action there is an opposite but equal reaction. Usa pod sa mga idea nga angay natong hinumduman kung asa naka-focus ang external force, dito ra gyud na siya nga joint connected. For example, kani si 1 kip naka-focus siya at joint A, diha ra gyud na siya. Ayaw na siya gi-extend to joint D. Kay hunaon na gyud ninyo kung hapakon inyong ulo, sakitan da inyong tiyan. Muna kani nga external force para lang na kang A, kaning 4 kips para na kang B, kaning 2.4 para kang E. Likewise, at joint C, kana si 1 kip naka-focus sa gina diha. Kay nahuman naman tag solve sa ato ang truss nga gihatag, kay dire naman ta nga side nag-focus. Kung atong i-summarize ang mga answer nato, we have DA nga equals ni FC, we have 1 kip. And then DB nga equals ni BF, we have 6.80 kips. And then we have DE nga equal ni EF, we have 6 kips. And then AB which is equals to BC natay 0 kip. And BA natay 2.4 kips. Diri na human ato ang pag-solves ni ining duha ka problem nga related sa joint method. In my next video, magisgot na po taglaing method, ang section method. Thank you for watching and see you in my next video.